hapon. Guys, ni hunas na ang dagat. Yung murag linaw na, murag wa man na may bagyo. Wa na dili na mauton ba kay dagat. Nangatig na pud mi guys kay gimingaw na mi og kanang isda. Mamukot ko no mi guys si Mister. Nanaod siya katig oh. Magpili lang og kinsay ubanon ane, ako ba og ang akong mga anak. Importante guys nga maka sudan mi para panihapon. Punas na kayo ang dagat guys na lipay na po ang mga mananagat ani kay wa nay balod. Ang Usoros Valencia guys, nukos, mangnukos. Ganina dahil nakakuha 7 kilo, di apoy 5. Bawa kagahong anak ganina, wa ko kay bawag di ba ilang kuha. Kay dito mukos ka na isang in. Sige guys, atong atangan jang hapon og naabatay kuha. Manglangoy, manglangoy. Pag human na mo katig guys, nagkay dayon may og kanang pukot. Kay wa malagi mga bata diha, cameraman. Naon sa to si Kuan Bert, si sister na nahayang? Nahayang? Aron din ako sa to din og uyab pa din. Ha din? Og uyab pa sa to? Bawa. Paghinay. Adi ko lagi. Paghinay lab. Kay Asay sakit. hapoy-hapoy yun. Asa og minjo na. Aba le, tiwasan ka na ron. Agay. Naon sa to Bert? Yung sa imo hapon Bert? Bale, tindakan. Og uyab pa, arang sweeta. Og magminjo na gamo nagpansimbang.
na, magtalikod na. Magtalikod na. Labi nagnanay mga problema. Ako bitaw may numdum ko sa akin namang lili sa una Hmm. sa bago pa may gaipon. Matay kabuntagan sa may masigir may istorya. Bitaw nga na, Natin bitaw. mo na, may lili sa gimo na pangutan-on mo rin may hinubag. Di na may mga tuog. Huwag sila mga sa una. Di po may maghinikapay. Istorya ra. May kaon. Makaon na po bisan lagi na. Bugoy sa Di kay mora magoy ka istorya magabiin na din. Kaya adlaw bitaw magabas mas bird. oo ko in taon. Ya og maadlaw, manggabas. Natak na ba? Ha? Unsa ra? Tapos pang adlaw? Bubat na sa pamay. Ay, bawod no. Bawod. Waoy. Basta daplin kay magbawod. Hala guys. Nako? Klaro lagi anak. Nindot kayo adlaw ah. Salok. Ha? Oh, bugnaw. Ha? Guys, para nako aron isura dito sa loud og magplaster kamera latay-latay labi na gamay rag sakayan. Pastilan lisura. Madlo ko guys, umahog ang cellphone sa dagat na patay impas tanan. Ningkamot ko guys nga makuha ang nako ang dito sa loud kanang nang nukos ba.
Unja kay bisig mabali ag sanga gibutangan sa mo ang cellphone. Ug ako matukhan na hinuon. Mo to nag-amping jud ko guys. Mo tong lihok kayo among kamera. Kay bawod-bawod pod. Wa jud makuha pag-ayo ang mga nangkusay guys sa laod. But narang isdaplin murag kusog ang aon ani. Daghan man kusay. Maud man. Allah. Yung pabert kinaamay ni Babag Aribert. Na magi Hindi mahog. Saya di mau. Dapat tadi itu karena ke di sudah tahu lagi begini na. Kita jangan sawa kayak sini itu na. Pagkagabiin na pod guys, sa pagbira na pod namo sa among pukot. Problema na pod ko kay likod na makita na ho. Unja, ug bulatay na pod ko, ug mahug ko. Kay ang kamera dool man ako sa diri mas kong likod. Unja ug baglihok-lihok pa ko, patay. Disgrasya unja mi, makob. Motong panag sa makita ag isda pero sige lang. Kuan na jud ko, naka-obserba na jud ko nga dili day nga naon pagbutang sa kamera. Basta na sa sunod guys, kung makita na to nga ara natin awa ang kuha niini. Charge to experience lang. Lagi aja udah tempat sana nang asup-sup. Ba. Makan. Nasa sob, ayo dawat ah. Di mo makita guys kay kanang makan. ngit-ngit mo god. Iwag. Uy suga. Ya, di ma-plaster na among kamera guys. Yung among plaster-plaster basta mahug na yun ng cellphone na. Ha? Birasa kinay ko. Isa. Abi ninyo guys, ako ay mangindungay. So, kung mangindungay na kas mabatuan, ikaw dyan mutangtang sa isda. Usahay guys, kuhaan hugmata, bera, hala. Kay naanay isda. Murag nakurat po ko guys, kay murag kaluyan ko sa Ginoo. Ka isda-isda mi.
Taon-taon na may wa mamukot guys kay tungod sa pukuton murag nawa ni karon na ana pod. Bagat iso. Kaso na pukot. Niingon to akong bana guys og ayog saba og nay isda kay sa daghan kuno makadungog. Samok. Na Sa mulot. lain na po kuno plastada pagka buntag. Alas adlawan pa manaktak na dyan yung mamukutay. Kung hoy, sagdi lang guna sila. Yun ana man dyan ang managat guys. Kaya dilog kita tag-iya ng dagat. Kung ganahan lang sa mamukot. Walay itukay. Joke-joke lang to ni Mister guys oy. Para malingaw po ta ba sa ato ang Suwa gud panihapon guys. Thank you. pagpaminaw. So guys, kung kasi gigunahan mamukot lang, pamukot lang gud mo. Wa may magapugong nato kay ato man tanan ang dagat. Makadungog mo guys, nga biti-biti ang kuan kanang mata. Na ingon anak pala pungis naman kay abot ta og mo saka ang bawod. Ito sa Ngadlok ko. kaligaw ko kayo sa naggawas. Pung kadto dito juga. Yup, po. Kasi pa ni manang tao. Ako tugay ko pa man. Up. Midunggo na mi guys o mao niya mo ang kuha. Ang bana-bana guys mga 4 ka kilo tingali ni nga sagol-sagol, samok-samok, samin-samin, babakan, katambak, gagmay. Isu na mo sa balay guys, kaya mong gipilian ang lainon ang dagko-dagko o kanang mga samok lainon. O magahimpon mo amo isu og panihapon.